Hello guys. Wa pa kay dis karon guys kay mura ko nasuya niya guys. Matay malupig na ka kusang anak ani guys. Tigbinuang. Nga pag isa karon guys, oh tanawa. Ako ra ni sinina. Nag-guess daw guys. Oh, Wala gi politik na. ang nagdara na lang tiga. Pag-guess na guys, oh na, di pa guys. Eh, pag ba pag anak. Gara-gara eh sila ba kayo mag-gara-gara ba sila nimo kay bawal sa mag-gara-gara. Iya. Gara-gara ba kay aron po. Live man. Nagpangita bet po sila nimo. Kasi Jessel guys, 5 na yung anak guys, pero wa ba niya gi Ano ako ba natin Kuan, kani mao anak. nga naman di ay Sila mangutana. 5 yung anak guys, pareha mi sa una 5 ang anak guys, pero wa siya malusyang guys, di ba? Bisag wa siya bugas. Wa siya bugas guys, wa siya sudan ingon siya. Tapos siya sa piso. Ingon siya no, pero di so kita mag problema siya guys. Eh sige mo kung ingon nila guys nga ayo di lang problema ay problema ra man na di na mo hawa apil naglubong. Mo na sige so di ba? Himso probuya guys oy. Nanay sa daga guys, nanay daga. Usa ikaduha siya. Duharan ni ka. O di ba? Nga ing anak pro laki duha ra budget duha ra sila. So duharan ni kabok ma duharan ni kabok na bandera. Maala Duharan mo ni na. kabok ka Mo na. Tighinlo sa bay. Mo ni siya guys. Sa una guys, sa bata pa ni siya guys, maldita kay siya kusog mutubag pero karon nakaamgo na siya guys. So di makabuok. So yung tubag sa una ay usa pagali mo ayaw 100 na. Pero karon nakaamgo naman siya. Di na siya ako na po yung mutubag niya guys. Di ako kasama na ko yung mutubag niya. Nakaamgo naman siya guys, kay inahan naman pero natinga ako guys nga wala ko yung bugas. Ayun sama niyo eh. Agday umiibig ka ma? Umiibig na kaya ko ulit. No. Wala masakong kilong dali. Bye-bye guys. Bye-bye.